dapat mga igsuon nga unsa may mahitabo magpabilin gid ka kang Kristo Jesus. Moabot man ang kusog nga bagyo sa kinabuhi, tindog kang Kristo, kupot kang Kristo, ang imong angkla sa pagtuo ipalig-on diha kaniya, ayaw gid biya sa Ginoo. Abi nyo maigsoon, moabot ra ba ang mga pagsulay sa kinabuhi? Matest kung tinuod ba kang tumutuo sa Ginoo. Naitay mamatay imuha nga kapikas, imong bana mamatay. Unsa imong response? Ay mustay ba ka sa Ginoo? Or biyaan nimo ang Ginoo kay namatay imong bana? Moabot ang tak na magsuon nga sulayon ka sa yawa ug dagko nga mga pagsulay ug tugutan ka na sa Ginoo aron masukod gayud kung unsa gyud nga kalidad ang imong kasing-kasing. Bulawanon ba gid nga kasing-kasing o piki na nga kasing-kasing? Kana ba ang kasing-kasing aduna gid akong pagtuo sa Ginoo nga kasing-kasing or motuo lang kung good things ang mahitabo pero bad things na mobiya na sa Ginoo? Masulayan ka igsoon ko busa ayaw ka siya ha nga night time nga mamatay imong anak. Mamatay gid na imong anak wala may tawo mga igsoon nga dili mamatay. Wag ka napoy usay mga igsoon kay maburusan ang anak. Napoy usahay kay kanang ambalay masunog. Wag ka ang kabaw makawat. Nag-iyag yun ang mga problema mga igsoon nga moabot sa inyong kinabuhi.